Usa siya sa mga Sugbuanong nagtop sa November 2023 Philippine Nurses Licensure Exam. Siya si Arnold Joshua Tacuyan, kinsa produkto sa Velez College, kinsa nagtop 4 sa maong pasulit, human nga nakakuha og 90.40%. Ug karong buntaga, sa irantang iyang sugilanon sa kinabuhi ug ang iyang kalampusan sa maong pasulit. And we have with us live sa studio si Arnold Joshua Tacuyan, rank 4 sa Philippine Nurses Licensure Examination. Good morning, Arnold, and welcome to GMA Regional TV Live. Kindly greet all our kapuso and of course your families nga watching us right now. Mayong buntag mga kapuso viewers nato and sa akong family nga nagtan-aw karon. Thank you for inviting me here sa inyong programa. Congratulations, Arnold. Congratulations. Of course, no? Congratulations. Ang unang gyud ang pangutana, unsa imong reaction unya asa ka ato nga time pagkahibaw nimo sa result sa exam? So actually, kuyog na ako akong mom at ano, akong siblings while ga-wait sa kuan, sa results. And then, nigawas ang results niya right after ato kay ni Linog, katong kuan nga Linog. So, medyo cool ba to siya, at the same time happy me kay unexpected ang result. Then, favorable na mo ang result. Kuya Wanan, may nagpangulbaan pa kasi Linog. Pero of course, happy kay ka sa resulta, no? Pero during the exam, Arnold, kumusta ka nang para nimo sayon ra kaayo do nagi portion nga gilisdan jud ka? So dili gi ko kaingon nga naay sayon nga part, no, kay ang nigawas kay unexpected bitaw from among gitun-an. Pero all I can say is that preparation is key gid gihapon. Mao gid gihapon na. Ngano kaingon ka unexpected nga naman dili to siya mao nga kaning lahi nga mga questions bali ang nanggawas sa review kumpara. Medyo lahi gid siya kumpara sa among gi-review. Mo na like na-shock pod me sa among results pod. Okay. Sa inyong family, ikaw lang ba ang into medical course or naapog kay family members nga nurse or doctor? Sa immediate family nako is ako ra ang medically related sa amoa. Yeah, ang the rest kay akong siblings kay na lawyer, the engineer, the napoy chef. So daghan man may 6 man may kabuk sa as siblings ba that my parents are into businessmen sad. Okay. After that nganong nag-nursing man ka briefly, Arnold, nga lahi man og field ang sa imong mga igsuon og of course ginikanan. So ang akong dream good is to be in a medical field kay naglibog pa ko before pag senior high kung unsa ako ang i-choose. It was either medtech or nursing. And then initially medtech unta to, but upon consulting with pod sa akong parents by nana kay nag-ask man po ko sa ilang advice, nag-nursing na lang ako. I'm just curious, what year ka ato during pandemic? Pag pandemic kay kuan gito first year gid ko ato sa nursing. First year, did it ever cross your mind nga shift na lang ka? Kay mura grabe ang challenge, di ba? Especially for those nga naa sa medical field, nga nurses. If makita ka sa news bitaw, like makita ni mga overwhelmed kayo ang healthcare nato sa Philippines, especially during the pandemic na. Makaingon ko nga hala, basin ma-burnout ko ba? But more so hinuon nga ma-inspire ko to work on myself para sa maka-add ko sa workforce sa diri sa Pinas and hopefully maka-help ko sa situation nato dire. Yung mga challenges maingon nimo, Arnold, nga murag mayon kag nahagit yung ka sa pag-eskwela sa nursing o kani sa pag-complete pag-take sa board exam nga giunsan po nimo pag-overcome? So ang biggest challenge gid nako nga na experience is kana bitang overcoming anxiety, especially during the review season and labi na during the day before and during mismo sa board examination kay cool ba gid siya. And magpanic manggug ka na if dili ka kabaw mo control. That's why important sa mag deep breathing, kabaw ka unsaon nimo pag-relax inana kay para kung unsa imong natun-an ma-remember sa gid nimo. Okay, sa matag kalampusan na agyud nay mga inspirasyon. Sa imong part, kinsa may nagsilbi nimong inspiration? So ang first and foremost gid na akong inspiration na kay si God and Mama Mary, like ang akong faith gid. Kay without them dili ko makaabot dire. Then second is my family gid. Especially my mom. Kay bisag unsay maagian, like kugihan gid and fighter gid. And also my girlfriend pod. Okay. So your girlfriend is also taking up the same course? Yes po. And actually, my girlfriend is also a top-notcher sa nursing karon. Top 9 po si Miss Alisa Nicole Buhay. O din yung mga photos ato nakita mayon Yes po. kayo may so mayo na kay kanang mayon ta nga mas na-inspire pa mo pagdungan sa review. O dili siya distraction ang love life sakto ba, Arnold? Yes. Ato na i-clarify din. Yes. Magdepende man sa gina nimo kay usually our dates would be study dates inana. So maka-inspire with each other, like you just boost each other up instead of pulling each other down, inana ba? Wow ka na. Kanindot ana pa mi na sana all. Ingon ana yun. And of course, napa ba kay gustong pasalamatan or i-shout out? So
First and foremost, I would like to thank my family, friends, friends na ako sa Velez, the Pulmong Kaniders, the Brainstormers, and also ang faculty and staff sa Velez College, and ang top-ranked team nga mao akong review center, no? And also most especially to God sa paghatag og strength na to finish this board examination good. Just to close this conversation, Arnold, message nimo unsa pa imong gustong ipaambit nga tips o mensahe sa atong mga kaigsunan labi sa mga nagprepara sab sa ilang mga board examinations karon? So, ang last message lang nako, no, especially to our viewers karon, most especially sad sa ato ang mga aspiring student nurses and also those unfortunate nga wala nakapass karon, nga never give up on your dreams, gid. Believe in yourself as God believes in you. Very well said. Kanindot paminawon ato mayo. Ginaot ka kuwag inspirasyon ha sa atong mga kaigsuonan. Tenood. Thank you so much for joining us Thank this you po. morning, Arnold. Congratulations kanimo og sa growth friend. Oh, top 9. Top 9. Sa mga kapuso, Arnold Joshua Tacuyan, congratulations sa tanang mga bagong nurses. Bumalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.